Kining adlaw nanginhas mi darling ug basta kabalo lang jud ka mo silip-silip sa kabatuan na jud kay makit-an nga panud-an. Sama aning kinason nga lisod man panguhaon pero makasud-an ka dayon. Kay landong man ang tempo aning adlaw, nakaunaw na ko nga manginhas kay timing pud kayo walay trabaho. Ug sa pag-uli man gud sa akong anak gikan naligo sa dagat, ana siya nga hunas daw ang dagat, maong dali dayon mig anhi. Kay hagbay ra jud ko naghandom nga makabalik ko panginhas diri Hello best friend, mayong adlaw. Kumusta? Medyo klaro na jud akong tiyan diri friend kay mag 5 months na si baby sa akong tummy. Ug feeling na ako manginhasay niinig dako friend kay gustong-gusto man jud nako kayo manginhas sukad nga nabuntis ko. Ug ang ganahan akong panguhaon diri friend kining klase nga kinason nga gitawag og abalon sa English ug kapinan pud ang tawagan ni diri sa amo friend, pero medyo challenging lang ang pagpanguhaan ni kinason na friend kay musuksok man gud ni sa mga bangag sa bato ug wala kay saktong gamit sa papanguhaan ni maglisod jud ka. Labi na og didto na sila mosulod sa gagmay nga bangag sa bato aron dili sila dali makuha, matagbaw jud kag logit friend, pero maayo na lang gani kay naami na improvise nga gamit para sa ensayon ra makapanguha aning klase nga kinason. Ingon ani siya kalisod panguhaan friend ug wa kay saktong pasensya. Di jud ka dali makapanguhaan ni friend kay i-test jud ka kung unsa kataas ang imong pasensya kay kung maalang-alang pud nimo ni og kuha friend mobalik man punig pilit sa ilalom good. Clara. Hanap. Zoom in. Ang dako biyag. Wow, so amazing. Uy. Kan. Tagpo biyag. Kaplebe ako. Mga gagmay. Ito ama oh. Ito na po do. Wala makadiri aki puti makay mga bato diri.